For today's vlog, muadto na sadta sa Claveria, Misamis Oriental kay mag-food trip na sadta dadto mga kabisaya. Kabalo ba mo kung sa kadako ang Municipality of Claveria mga kabisaya? Grabe as in, dako kay siya no, pero dili gid ka maboard the whole time nga magbiyahe ka diri, especially kung diri ka moagi going Hingog City. Kay grabe kanindot ang mga talan-awon diring dapitag. Malingaw jud kag tan-aw sa mga view mga kabisaya, grabe ka overlooking. Gusto na lang gid kang magsikag huno, magsikag tambay sa lang mga lugar diri mga kabisaya, kay grabe ka peaceful, stress-free, tapos hangin, grabe ka fresh. Anyways, atong first stop diri sa Claveria mga kabisaya, mao ang Fresh Mo nga located sa Kawkawan, Patrocinio, Claveria, Misamis Oriental. Nindot kay ning Fresh Mo mga kabisaya kay gikan gini mismo sa ilang kaugalingon farm nga makita ra pud sa likod, tapos mo nilang production area og napud sila store nga pwede ka makapalit. Hello mga kabisaya, og nata diri sa Fresh Mo Farm. Og tanaw na to mga kabisaya ang lain-laing flavor din ni. Na sila chocolate, na sila melon, ube, o buko pandan. So ang ilang 1 liter mga kabisaya sa mga flavored fresh milk nila is 100 pesos. O ang ilang fresh milk is 110 pesos. O tanan flavor sa ilang 500 ml mga kabisaya is 60 pesos. Masyag nido. Ano siya? Ngayon nasad nato ang choco milk. Ano ka yung chocolate? Dami ka siya mga kabisaya, in fairness. Nindot og timing ang location sa Fresh Mo mga kabisaya, kay kanang pag-abot pa nimo sa Claveria tapos kapoy ki ang biyahe, then feeling nimo uhaw ka, so kailangan kag something cold nga imong mainom. So why not i-try na ninyo og hapit mo diri sa Fresh Mo kay dapli na pud kani siya dalan mga kabisaya. Diri sa Fresh Mo Farm, open sila from 6 AM until 6 PM everyday mga kabisaya. So kung if ever makalabay mo diri sa may Claveria, pag-try mo ani mga kabisaya, kaya-kaya na kayo sa atong mga budget. To all mommies out there, kung makalabay mo din i-try na nyo ning Fresh Mo. Kay very fresh from the cow's milk mga kabisaya, no? Tapos kani 60 pesos lang ni. Ang all flavors sa 500 ml 60 pesos only. Tapos ang 1 liter nga fresh milk is 110. Tapos tanan flavor is 100 pesos per liter. Kung mo ani mo Claveria mga kabisaya, ayaw mo kalimot sa paghapit diri sa Fresh Mo kay daplin lagi siya sa dalan, tapos abay ra pud siya sa Kasikas in the Barn nga same ra pud slag owner diha mga kabisaya. After sa Fresh Mo, padayon na sa tas atong paglibot diri sa Claveria mga kabisaya, og nagkaanam kalayo sa Claveria, nagkaanam gyud kanindot ang mga talan-awon diri. Kamulo tag biyahe diri, nakita sa dato ning magbarkada nga bibo kay tan-awon. I don't know kung apil pa bagyapon ni sa mga ostrich tree nga naa diri sa Claveria, but nagi-isa ka punuan di sa Claveria mga kabisaya nga mas taas pagyud ana, ug mo na siyang gitawag nga ostrich tree kay tungod sa iyang unique nga pagkaporma bitaw nga murag taas nang gid kayo iyang liog. As of 3 PM diri sa Claveria mga kabisaya, og medyo paulan na ni siya nga panahonan, no, og tan-awan nyo sa unahan mga kabisaya, nindot kay tan-awon kay grabe gafags-fags na gid na diha. Ang next stop na to mga kabisaya, mao kini ang famous view deck Claveria, Misamis Oriental. Sa view deck mga kabisaya, nas like entrance fee nga 30 pesos per person, o pwede na din mo makasulod, o pwede sa mo makatambay bisan pag maghangtod hapon mo. Tama ra sad kayo ang 30 pesos mga kabisaya, kay tan-awon ninyo kung unsa kanindot ang inyong makita diri sa view deck mga kabisaya. O kabalo mo kay ang tables and chairs dia sa view deck nasa likod anang store, mas tsada pagid kay inyong makita dia once nga magtambay mo dia, mga pi kung or unsa ba yung gusto orderon dia mga kabisaya, kay nas like coffee diri, naslay sikwati, naslay mga kakanin. Nag-order namin diri og sikwati mga kabisaya, and since kay walay putumaya nga mogi best pair sa sikwati, mo na lang namong gi-order ang biko. Barato na po ng baligya diri mga kabisaya, kay kanang sikwati which is 40 pesos, tapos ang biko 55 pesos, then napos like brewed coffee nga tag 30 pesos per cup. O diba, grabe ka barato. Then aside ana, daghan pong kapilian nga mga kakanin og na mga dessert like mango float. Pagkahuman yung order sa sulod mga kabisaya, mo anhi din mo sa kilid kay diri nyo kwaon ang inyong gipang order.
sikwate o biko. Tag 55 pesos ang biko o 40 pesos ang sikwate mga kabisaya. So ali, mamainit ta. Mga kabisaya, tanawan ninyo kung unsa inyong makita sa akong likod. Grabe ka worth it gidning dapita nga anian ninyo, no? Ikamahay pa ba ninyo ng 30 pesos nga entrance? Ikamahay pa ba ninyo ng sikwati nga tag 40 pesos? Tapos biko na tag 55 pesos? Murag dili na gid mga kabisaya. Kay kung inani man gani ka overlooking, kanindot sa mga talan-awon nga akong makita, bisan pa sigug 100 pesos mo bayad jud ko na sa entrance fee. So sa tanan nga gusto mo distress, sa tanan nga gusto magpa-relax sa inyong family or sa imong uyab, baka nga sige mag-away, why not nga diri mo sa view deck, pagkuan mo diri, paglabing-labing mo diri kay bugnaw jud kay ang weather dinhi, tapos nindot kay ang talan-awon, maka-refresh gid kay sa mga huna-huna mga kabisaya. After sa view deck, diretso na punta sa atong third stop diri sa Claveria, Misamis Oriental. Kabalo ko natuk-an na mo sa inyong kakakita nga view mga kabisaya, kay ako mismo no, mura na kong di na ako kaginawa sa Katsada, mura na kong nasa New Zealand, din kanang bitang inana nga view nag-fags na lang yun. OMG. So atong third stop karon mga kabisaya, nakita sa Hamugaway Restaurant. To be honest, wala gini sa plano nga hamugaway ang akong anian sa third stop, kay pagtanaw nako sa weather, murag lain na gid kay ang weather mga kabisaya, dili na kita pwede nga mo proceed pa sa unahan sa hamugaway. Ang since kinakita nako ni hamugaway nga murag nindot gyapon kaayo siya bisitahon ug angay gid siya bisitahon mga kabisaya. Tan-awa ninyo ang palibot mga kabisaya, angay pa ba na dilian ninyo kung inana Katsada. Around 4 PM abot mi diri sa Hamugaway Restaurant, og to be honest, first time ko nakasulod diri, og I don't know kung mahal ba ning restaurant diri or barato or kaya-kaya ra. Basta ako na nagikoy amount nga pwede ra nako igasto aning Hamugaway. Oh guys, grabe, nindot ki siya interior, grabe guys. Bisan pag naka sa ilang sulod sa ilang restaurant, murag gyapon garden kay daghang kay tanom-tanom gyud, inana siya Katsada. O kani yung nakita karon ground floor pa lang gid ni ha. How much more na didto na ta sa second floor, OMG. So nag-ingon ang mga staff sa ko nga, ma'am, adto do sa second floor kay kung unsa ka daw kanindot ang nasa first floor, mas grabe na kuno times 5 ang Katsada sa second floor. Og wala gid ta na sayop mga kabisaya, kay grabe mura na ikog nasa heaven. Pagsaka pa lang nako sa Hamugaway mga kabisaya, og nakita nako ang mga view nga grabe ka overlooking mga kabisaya. Grabe mura na ko sa heaven, OMG Lord. Ay sa ko kwa Lord ha. Ay sige ko kwa Lord. Grabe guys, din di ba kay galon-ulan man siya, grabe katugnaw nagikan ng mga orasa. Mura na kung kakurug-kurug gid anang orasa gyud. This is my first time nga makaani sa Hamugaway guys. Grabe, it's been a while naman sa diay nga wala ko kaani gid og Claveria no ako kabalik. So na-miss kay ko diri kay 2 years na maday sila diri sa Hamugaway, og open sila everyday from Monday to Sunday. Oh, grabe guys, na-amaze ko silang kuan diri. Grabe ka overlooking, tapos grabe ang nature. Abundance kay ang nature mga kabisaya. Og kani lagi kay first time pamantaw, wag kita kabalo kung pila mga pricing diri. Og kabalo ba mo mga kabisaya nga diri sa Hamugaway, family serving ang ilang mga pagkaon diri at a very affordable price, good for 4 to 6 persons na ni siya. Kung big family mo mga kabisaya, then Hamugaway is for you. So kato kung namoy extra budget, time para sa iyong family, why not nga dalon ninyo sila dinhi? Kitan-awa ra gud na mga kabisaya, inana kadaghan nilang serving. Wow! Perfect kay guys, my God. And since kinanata sa atong last stop, o grabe na po atong food trip from the first o second mga kabisaya, busog na gid ta, but diri sa Hamugaway nag-order na lang ko sa akong favorite nga kare-kare nga tag 450 pesos nga good for 4 to 6 persons na siya mga kabisaya, og ang ilang rice tag 35 pesos.
Ano yung ikog. Uyap. Ano ito uyap? Gitry po nato ang hamugaway lemonade. Pepino, cucumber, lemonade. Guys, tanawan nyo guys, oh. Grabe ka mga fresh fruits. Hamugaway lemonade for only 150 pesos per liter mga kabisaya. Grabe na gid siya ka worth it. Well, gahulat nga muundang ang ulan anang mga orasa mga kabisaya. Gitry na pod nato ang ilang Spanish latte nga coffee ug ang ilang sikwate diri sa hamugaway. Mo inom og perfect gid kay nga kape karong panahon na mga kabisaya, especially nani nga weather tapos tsada kay imong palibot. My God. Guwapo kay nga restaurant mga kabisaya. O kabalo mo tagpila lang ni nga Spanish latte nila diri 75 pesos only. Og inani na ka-special lang imong kape mga kabisaya. Ay, grabe. Perfect. Grabe ka perfect. So guys, itry na to ang ilang hot choco or sikwati mga kabisaya. Grabe kadag ko ilang mug. Og this is 100 pesos only. Grabe, perfect. Perfect tayo ang sikwati mga kabisaya. Tanawan ninyo ang view. Grabe ka overlooking. Tapos, grabe kalami. Hello mga kabisaya! Welcome to Hamugaway! Yay!